Daghang salamat. Terima kasih. Ug ani ano sab kita sa atong kinaham nga health guide. Kumusta ang mga Sugboanon ug mayong adlaw Pinoy? Adunay giingon ug gisuwat nga mga higala nga when you rejuvenate your heart and arteries, you rejuvenate your life. If a nuclear plant accidentally blew up and wiped out 1 million Americans, ang tibuok nasud ug ang tibuok kalibutan mataranta. Apan adunay personal disaster nga maigo og mga matay og minilyon nga mga tawo sa kalibutan. Mao kining personal disaster sa heart disease o sakit sa kasing-kasing. Mao man gani kini gi-consider nga number 1 killer sa Amerika. Ato kunong lion kung unsa ba kini mga sakit nga gi-consider sa heart and circulatory problems. Una, kining gitawag nato nga hypertension o high blood pressure. Diin ang kusog nga agos sa dugo sa sulod sa atong kaugatan. Mao niyay makaluya sa atong kasing-kasing. Ikaduha, atherosclerosis. Diin ang ugat may gahi o dili na elastic. Dili na libre og tunhay ang dagan sa dugo sa sulod sa atong kaugatan. Ikatulo, kining gitawag nato nga stroke. Diin nabara ang agos sa dugo paingon ngadto sa atong utok. Ikaapat, thrombophlebitis. Diin nga bagtok nga dugo sa sulod sa atong kaugatan. Ikalima, kining gitawag nato nga angina. Usa kini ka timailhan sa teleabot nga heart attack. Sakit kay sa dughan nga magbalik-balik. Kini atong gipadangat diha kaninyo. Kinahanglan nga paminawon ug itanong sa inyong alimpatakan sa mga tawo nga may kaliwat sa sakit sa kasing-kasing. Sa mga kusog kaayong mukaon, apan gamay ra ang exercise. Sa mga taong kusog kaayong manigarilyo. Sa mga taong may diabetes. O sa mga taong taas kaayog kolesterol. Kolesterol sa iyang dugo. Busa ayaw ninyo gyam ere kay kung gusto ka pang mutaas ang imong kinabuhi. Pagkanindot nining kalibutan na, busa ka mo dihang mga nagtanaw karon sa atong television. Isabwag kining among programa sa kada buntag aron pinaagi niini makatambag ta sa mga daghan pang mga katawhan ilabi na kun mga kandidato sila ni ining mga sakit nga atong gisgutan diri sa atong kinaham nga giya sa panglawas. Ana de koy maayong balita sa mga nagsabak ug nagplano magpa-breastfeeding sa iyang baby ug katong pong mga nag-breastfeeding sa ilang mga babies. Nahibaw ta nga ang breastfeeding makahatag og maayong banding sa inahan ug anak. Apan ana ay bag-ong benepisyo nga nadiskubrian sa atong mga scientist karon may tungod sa mga babae nga nagpa-breastfeeding. Heart protection. Matud pa sa University of Pittsburgh Center for Research on Healthcare nga katong mga inahan nga wala gyud mo breastfeeding sa ilang mga baby, may dakong risgo sa calcification o atherosclerosis sa mga kaugatan o blood vessels. Ang atherosclerosis, ma-build up, mo resulta sa heart attack o stroke. Kadto po mga postmenopausal women nga niagi og breastfeeding, gamay ra pud ang risgo sa heart disease. Ang research mabasa sa January 2010. Karon tuiga, issue sa Obstetric and Gynecology Journal. O ang atong balaanong kasulatan magagikan sa libro ni Lucas, chapter 6, verse 45, nga nagingon, ang maayong tao magsultig maayo, gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan, gikan sa mangilad nga mga butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Kay kung unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Og kini ang inyong higala si Dr. Warfi Tupas Ingracia, mao gyud apan kanunay gyumingon
nga ang lawas gani mapasagaron magita kong sagabal sa pagpalambo sa tong kaugmaon. Mayong adlaw Pinoy ug kumusta ang mapasagabuhong Bisaya sa tibuok kalibutan nga nagtan-aw sa tong website. Terima kasih. Apa kabar? Baik.